Kadagko na sa mga tanom sa okra. Nalaos taon tos kainit. Buyag. Nadagko na gyud ang mga tanom. Uy. Na may na tao nag-ukoy-ukoy. Nanguha lubi ni siguro ay. Nay joy tao ay. Tago-tago pa. Uy, Hoy. Nanguha kag lubi no. wa ko maglubi man sa lugar og kahoy man so. Pagtarong diya ha. Awa man so. Mura ta og kahoy man. Tuyo ko no ngano man na mura may na gabitay sa imong likod. Man. Ano imo mo tuyo? Pagtarong diya. Wa jud kay ta, wa jud kay kuan ako man so salig man. Mura mo kog kahoy. Imong naong di man kasaligan god. Mura mo kahoy. Mong tanawa imong lubot. Uy, naa day man tikal mo man. Na, nanguha jud kag lubi diha. Wa ko lang man, ako lang suno man. Ibili na. Lalang ni man. Asa mo ka pa idong? Kuan na nila. Kuan na mo man. Kuan man so. Di ko ana oy. Oh. Ibili na. Ikaw paduula din mo. Kay di ka kasaligan naong. Kuan. Kuan na ni man. So lagi na nimo. Suno na mo ni man, kuan kuan. Nga binabigi. Kukod man, kukod man. Makasaban ta ana oy. 1 hour later. Para lang ni Mad, ako na ipuno Mad. Na, iyang yung gibuak ang lubi ay. Malupan tong ka Mad boy. Oh. Mad, Wala ba ka na nanghid? ako na lang ni Mad. Lugag naong yun nimo ha. Bisag asa jud ka ibutang. Atag kang maluoy ka sa pobre Mad boy. Nga dili man po na mo nga. Kasaban ta ana. Daan dito kag utan man ni maluto ni Mad. Makahigop pa kag sabaw Mad. Na. Sige ko ba lahat ang Mad, ay ko lubi. Kahoy na batangin na boy. Nakakuha yung lubi. Ha, libre ni yung sabaw ni. Buntan? Ay, buntan ako ni. Sabaw, pero pa rin sabaw. Laka dito siguro. Kaya ako itong tagaan, mahina naman itong sabaw. Okay. Luoy sa ganda. Oo. Kalibre kita lugi. Mahina na itong sabaw. Para makahigop ko ng sabaw. Tama, tulugbi lang. Tulugbi yan. Tanawon din. Uy! Ah, tampis niya ay. Di ako tambal sa init. Init na panahon. Sinsaw na paypay. Sa laing yun sa malipay. Wee!